Boss Sagal in the house, yo. We're back again. Whew. For today's video, guys, so balik-balik na sa ta, ha? Magbalik na sa tao kining react ba? Mag-react na sa ta kay tatao na sad, no? Busy gamay yung Boss Agal, guys. Karon, guys, actually kaning topic na to karon akong i-react. Sa tinuod, di naman ako react. Sagdaan ra ba? Ako lang, sabi itong minor ako sa balita. Actually, daghan kong i-react mga ganap from panahon na. Pero, siyempre, pinili lang sa taba. Actually, mo react lang dud ko. Kining about bito ni, sige, usas mga idol dyan ako nga vlogger yun, guys. Kining yun si Kong TV. Number 1 na nga vlogger nga akong paborito sukad sa una. Sa tinuod lang, way back sa panahon nga ning buto na si Kong TV, di ko convincing siyang mga vlog. Kana bang, I don't know ha, my personal experience mo ni, my personal opinion. Sabi tong, paita, mura magbati, maot may yang kuha na yung vlog, o sa ba? Ko sabot. Pero, as kanabang nagdugay ang mga video niya, murag nangita na nung ko. Muna nakaingon kong, choy, may mga vlog na si Kong TV. Kanabang malingaw ka ba? So, kana si Kong TV, way back atong pandemic at tumo sila ni Butog Samot yun. Kanabang, usa na sa akong ganahan. So, fast forward tagamay, pag abot aning time nga katabi tong, kabantay mo tong na-vlog niya nga, I don't know, asa tong restaurant, sa Bicol ba to or what, katong si Kulob ba? Katong ni kanta og ligaw tingin. Asa to? Ligaw tingin siguro to. So, kato lang. Nisikat si Kulob. Pagsunod to, kani, fast forward niya. Ning sikat si Kulob, etc. Nya, pagkahuman na to, so, natay mga issue nga nakita nga, makaingon pa tagamay nga, tinuod ba ni or di? Pero, ug nakita na to sa camera, sa ilang CCTV ba to, makakaingon jud ka nga tinuod ang mga reklamo. So karon, to make the story short, pasensya na guys kay gikan ko gapasingot. To make the story short, kabantay matong ug nakita mo ni tataw na ni mga pila na kadlaw ni labay. Kung nakita mo tong gisirmonan si Kulob ni Chino ba, crazy. Paita bay kanang sa tinuod lang og ako to nasa side ni Kulob, mauwa ko bay aho tong pagnon. Di bitaw, di ka nang, I mean, nag-live siya, nagpaabot dito sa certain nga lugar kay basin malabyan ka siya ni Kong o sa ba unya kuan ako sa wala pa nakabalo, ako lang giusob. Kanang nangita ra po siya og kanang way bitaw nga maka-storya balik, something like that, o gusto man siya makig-istorya kay ambot lang. Pero sa akong tan-aw murag dang pagmahay na magubot to. Kanang bitong chance na nimo. Kanang bitong ang spotlight is hinay nagsiga nimo. Hinay na og kanang spot nimo. Pero tungod kay nakuratan ka, para nako lang pod. Tungod kay tanaw nako murag nakuratan siya sa panghitabo, makaingon po siya nga na easy lang. So abi niya og ingon ana siguro motong nahawa siguro siya. Pero mo lagi karon grabe usanis mga hot topic mo karon sa YouTube, sa bisag asa sa social media, si Kulob og si Kong TV. Pero, kung nakabantay mo tong live stream ni Kong, katong silang upat ni Dodot, si Boss King, Kong TV, og si Burong. Katabi tong kuan guys, katong na horror ba? Na-clip dito na, kita man ko, na-clip dito nga, ning send ko no og, sa to, design og kwarta, si Kulob sa kanang live. Tapos aga nang sitaw ka na, aga nang iyang emoticon kay sa kanang angry ba, namuot ko na to nya ganiya buntag si Kong TV nag live stream pod nya iyang nakita po siya sa ilang video nila ni Shield si Kulob nga na sila sa Wish Bus ningon pagali si Kong dito no nga okay man bata talented gyud siya, maayo gyud siya.
o gidaig pagid niya si Kulo bitaw. Pero mo lagi kaning bao ko kabaw bay anong kita mga tao. Amot lang ha, dili wa mo kumingog kita tanan. Anong kita mga tao? I-generalize agad nako. Og naay gamayng grasya ba or dili na gamayng spotlight or nagali gamayng opportunity kanong mausob ang atong attitude, ang atong style ba. Wa ko kasabot. Pero og na ko'y mga grasya ba kanang my personal experience di man ko nga na ka. Depende siguro po sa tao no. So ang akong conclusion lang in taon may tag makamove on na gyud si Zildbay. Kana bang nakita na ko ni Kong akong nabasa sa iyang hunahuna, akong nabasa iyang lihok nga siya ang tao nga once nga kana betong once nga murag manaka niya dili na siya muhatag og kanang muhatag mangani or depende sa pamaagi or para nako lang dili na siya muhatag og ingana nga kanitong dili siya ganahan muhatag og kanang time pa bitaw kay dahang tao sa kalibutan or sa Pilipinas lang nga ganahag mo spotlight, especially ako content creator ko ganahag og spotlight. Pero mao lagi pod og atong basehon natong ang pahinay-hinay nga kuan ba step by step ba nga pamagi makuha man na nimo. Pero mo lagi ang kanang spotlight bitaw pareha ni Zild daw na nga kanang snap bitaw rare kay na bay kanang sa tinuod lang kay daghang mga content creator din sa atong lugar nga kay bitong nangandoy nga mapansin isa na ko dadto. Siyempre kada bang gamiton gyud nimo sa sakto, di ba? Pero hopefully ako lang yung kaingon no. Hopefully nga makamove on na pud si Zild. Kay siyempre murag tagtaon na pud na and then para nako lang pud para dili siya bitaw ma-stress kay sa akong tan-aw manggod although na siya pangaan magpapansin siya sa internet which is appeal man po na sa marketing para kita mapansin. Pero kaya itong mga appeal kag laing tao para makuan ka murag lain man po siguro no. Pero hopefully jud nga murag mausob na pud siya or unsa ba. So para nako lang jud kintahay og natay grasya og natay maabot nga kanabang spotlight or chances no sa atong kinabuhi unta dili mabag-o ang atong attitude or dili mabag-o ang atong pagkatao ba. Boto guys, salamat kay ninyo salamat kayo. Kulob, Zild, unta ko relax na move on na. 2024 hapit na ang Pasko mo 2025 na move on na in town ay na sig palabi diha ha. Daghang salamat guys unta mo subscribe mo sa akong channel guys. Salamat o kita-kits sunod na sad nga video. Oh yeah.